Maayong adlaw kids! Si Teacher Mamie na usab, naga-welcome kanimo sa atuan Gen Z Online. Kumusta ang imong tibok semana? Nakatanaw ba ka sa atuang mga nilabayang Gen Z Online? Kumusta ang imuhang natunan? Okay ba? Imuha bang na-apply karon ng semana? Very good! Kung wala pa nimo sugdan nato karon. Sa ato ang pagpadayon karon nga episode, atong ubanan si Teacher Mai sa memory verse. Unsa ka ang memory verse? Exciting kayo na kita'y matunan. Tungod kay kini mahitungod sa pag-ampo. Sa ato ang Bible lesson, atong ila-ilahon kung kinsa ang Ginoo ug unsa ang Ginoo. Unsa kaha ang iyahang mga rules? Daghan siya rules alang kanimo ug kanato nga makaayo sa ato ang kinabuhi. Tara, dili na nato langanon atong sugdan kini pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, importante kay sa atong kinabuhi. Tungod mao kini ang pamaagi na maistorya nato ang Ginoo. Dili man nato siya makita, pero matinud-anan siya nga maminaw kanimo ug motubag sa imong pag-ampo. Kabalo ka nga kinahanglan ang ampo gikan sa imong heart. Dili kinahanglan nga makita sa tanang tao nga ikaw nagaampo. Ang importante nga matinud-anan ka sa imong pag-ampo. Gikan gyud ang imong mga pag-ampo sa imong heart. Bata, okay ngayon ang pinaka-paboritong portion sa Ginoo. Gikan kanato ang makipag-istorya. Atong i-fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw nagahatag kanamo sa among pagkaon matag adlaw. Ikaw nagaayo sa among mga sakit. Ginoo, ako nagatuo nga ikaw gyud ang labing gamhanan nga nagauban sa bata nga nakikuyog kanamo karon. Ikaw mag-uban sa iyang kinabuhi, tabangi siya sa iyang pagtuon nga maansiran niya tanan yang module o masabtan ang iyang leksyon sa eskwelahan. Himua siyang batang buutan o masabtan niya ang imong pulong o ma-apply niya sa iyang matag adlaw nga kinabuhi uban ang iyang minahal sa kinabuhi. Ikaw Ginoo ang among ginasaligan nga magahatag kanamo og pagsabot ug magauban karon nga episode. In Jesus' name, Amen. But to all who did receive Him, who believed in His name, He gave the right to become children of God. He gave the right to become children of God. John chapter 1 verse 12. But to all who did receive Him, who believed in His name, He gave the right to become children of God. He gave the right to become children of God. John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Mga bata, mag-memorya na po ta o mga pulong sa Ginoo. Og ang atong memoryahan karon, tanong nato ha, og asa nato ni makita. Okay? So, before anak, na ako isulti kaninyo. Naisa ka tao. Mo pa siya, dili lang ko mag-ampo. Harang dagang tao makakita, dinis tunga asdalan. Harang makain sila, nag-ampo, yuda siya mo. Na. Tapos, may hintayin ko na, Ginoo, dili ko pahiya sa ilaha. Na mga kanang mga tawhana na, mga marites kaya na sila, marisol pag yun. Anak, no? Ay, ba na siya na pamaagi sa pag-ampo mga bata? Na ipadungog yun mo sa inyo mga silingan na nag-ampo ka? Dili. Dini sa pulong sa Ginoo karon na makitaan siya. Dini sa Matthew chapter 6 verse 9. Ang verse karon makitaan siya sa New Testament sa Matthew chapter 6 verse 9 na nag-ingon, Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Kinsa ba gayud ang author or kinsa ba gayud ang
tao na kung asa mas nakahibalo sa iyahang sa Dios kinsa ang iyahang anak na mao si Hesus Kristo. So, karon ako gipadako gamay haron ang tanan makakita. Okay? So, ang sa iyang basahon ako ha pag-usap. Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. So, unsa ni pray then like this? Kini siya isa ka ehemplo. Kini na klase sa pag-ampo, ehemplo ni. Mahimo po nimo ang imuhang gusto kung unsa pa maagi na makikistorya ka sa Ginoo. Pero kani siya ehemplo lang ni nagihatag sa Ginoo. Pinaagi sa iyahang anak na si Hesus Kristo. Unsaon daw? Pray then like this. So, our Father in heaven. No? So, dinhi imuhang i-address or imuhang isulti kung kinsa ang Ginoo. Kinsa ang Ginoo para sa imuha, no? O sa ilaha. Siya ba ang Ginoo na mga gahom? Siya ba ang Ginoo na kanang iyaha kanang himaya, you know? Mahimayaon. So, kinsa ang Ginoo? So, naa sa langit. Then, hallowed be your name. Kinahanglan kung mag-ampo ka na ay respeto. Kay ang Ginoo na imong gikaistorya, isa ka Ginoo na kanang balaan. That's why, imong pa siya, hallowed be your name. Kung ikaw makikistorya sa buhi nga Ginoo, kinahanglan dili parehas ng uban na samtang nag-ampo. Kanangita nag-ampo ilang pastor. Ang uban po mga bata, sige istoryahanay. Sige kinuhitay. Kinsa imong kaistorya? Ang Diyos nga balaan. So, mauna ang pasabot sa Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Kung ikaw isa ka bata na wala pa si Jesus dinha sa imong kasing-kasing, gusto sa Ginoo na ikaw makikistorya sa iyaha. Gusto niya na mahimo kang kapati sa iyahang panimalay o sa iyahang pamilya. No? Dawata si Jesus dinha sa imuhang kinabuhi. Isip imong manluluwas para sa imuhang kinabuhi. Ganahan kay siya bata na makikistorya ka sa iyaha. Kung ikaw, isa pod ka bata na naanay Jesus sa iyahang kasing-kasing, nadawatan nimo sa Jesus dinha sa imuhang kasing-kasing, isip imong Ginoo manluluwas imong kinabuhi. Gusto niya na padayon ka na makikistorya sa iyaha. Di na kinahanglan og ka ng mga words pa na kanang bisag unsa-unsa na mga pulong. Ang gusto niya na isulti lang nimo kung unsa ang gusto nimo isulti kaniya. Anak mga bata, kay ang Ginoo, andam ngayon siya, maminaw kanimo. Dut-dut lang yun, na sa iyaha. Kung sa may problema, isulti dahil sa iyaha. Okay? So, mauna, mga bata, kinahanglan nato na makikistorya ka sa atong buhing Ginoo. Okay? Ato ning memorization. Butan nato ni sa atong una-una. Ganong dinhi sa una-una, then padulong dinhi sa kasing-kasing, atong tipigan, atong kanang taguan dinhi sa atong una. Kay, di ba, nahiskutan nato itong ni Agi na ang pulong sa Ginoo paggagamiton sa balang espiritu haron ikaw pahinumduman kaniya. Okay? Sige. Ang pamaagi sa
kanang pagsag-ulo ni ini, sundan ninyo kung unsa ako ginahimo. Okay? Sige. Matthew, ready? Go. Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Dinhi na po. Ang ato dinhi. Ang atong kamot. Okay? Sa ato ang kanang tiyan. Dinhi. Matthew, ready, go. Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Karon nga naon nato atong kamot. Okay. Naggunit man ko og bis ay kani ang isa lang ta kamot ang mag-ana-ana sa kwa. Pero kamo na adin ha, duhaon yun ninyo ha. Okay, ready? Go. Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Karon, ang himuon nato, ang isa ka mata, ipiyong anak. Sige, isa lang ka mata ang magbuka, isa piyong. Matthew, ready? Go. Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Okay, so, kani last na yun ni. Ang atong himuon, imutang nato ang atong kamot, dinha sa ato ang liog. Duha ka kamot yun ang inyuhan. Ako ay isara. Okay, Matthew, ready? Go. Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Karon ang atong himuon, atong ipiyong tanan ang atong mga mata ug i-recite ang ato ang verse. Ready? Go! Matthew chapter 6 verse 9. Pray then like this, Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew chapter 6 verse 9. Kinsa na ka ang naka-memorize sa inyo ha? Sige daw, be. Bisag, wala ko din ha sa inyong tapad. Isulti daw ang verse. Okay, mama. Very good. Palakpakan na ko ang mga bata. Nag-enjoy mo mga bata sa ato ang memory verse? So, next time again. Bye! Kamusta ka mo? Ako si Teacher Ivy, ang inyong kakuyog sa atong Bible story karon nga adlaw. Sa dili pa kita mosugod, mangutana usa ako kaninyo og tulo ka mga pangutana. Una nga pangutana, unsa man ang paborito ninyo nga candy? Wow, lami kaayo ka na nga candy. Ikaduha nga pangutana, unsa man ang inyong ginahimo sa dihang sa sayo sa kabuntagon, unsa man ang una nimong kanang ginahimo nga sa pagmata nimo? Very good sa inyong mga tubag. Ikatulo nga pangutana, unsa man ang inyong gipamahawgaay ng bundag? Wow, kasarap din sa inyong sudan. Mga bata, nganong gipangutanan ako kana siya nga pangutana? Tungod kay ikaw nakahibalo sa imong kaugalingon kung kinsa ikaw. Sama usab sa atong istorya karon. Mahitungod kay Jesus. Si Jesus lamang ang nakaila sa iyang kaugalingon kung kinsa siya. Ug si Jesus, lahi siya kanimo o kanako tungod kay siya anak siya sa Diyos. Ang pulong sa Biblia nagsulti dinhi sa 1 Chronicles 29 verse 11 nga nagasulti, gamhanan gayud ikaw, talahoron, dungganon, halangdon, ug dalayawon. Imo ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta. Ikaw ang hari ug Ginoo ug labaw ka sa tanan. Mga bata, ang Diyos labaw sa tanan tungod kay siya ang anak sa Diyos nga mao si Jesus. Adunay duha ka pulong ang gisulti sa Diyos.
para sa ihang kaugalingon. Ang una nga pulong mao ang gamhanan. Ang ikaduha mao ang himaya. Ang Dios gamhanan gayud. Tungod kay siya ang naghimo sa tanang butang nga naa sa kalibutan. Sa masa, puno sa kahoy, mga kalamdaman, mga tanang mga hayop, mga bulak na naa sa palibot, ug labaw sa tanan, ikaw bata, gihimo sa Dios. Gihimo sa Dios ang tanang butang nga naa sa kalibutan. Tungod kay ang Dios nahigugma kanimo ug kanako. Ang Dios nga perpekto ug Dios nga balaan. Ug ang Dios anaa sa langit nga nagarule dito sa iyahang himaya. Ug mao kana siya ang duha ka pulong nga gisultis ni sa Dios ang gahom ug ang himaya. Ang Dios maayo gayud tungod kay iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus dinhi sa kalibutan. Mibiya si Jesus sa langit. Ug gipakatawo ang bugtong niyang anak nga mao si Jesus dito sa Bethlehem. Nidako ang bata nga sama kanimo ug kanako. Ang bata makabalo mudagan, mudula, mukaon, ug sama usab sa imuhang ginahimo sa adlaw-adlaw. Apan lahi siya tungod kay siya ang Dios anak. Sa nagpanawigон na si Jesus sa 30 ka tuig, siya nagwali sa nagkalain-lain dapit ug daghan ang nituo. Daghan ang naluwas ug nidawat kaniya nga ilahang Dios o personal nga manluluwas. Si Jesus mga bata nagsulti sa mga katawhan nga siya Dios. Daghan ang mga tao nga nangutana kaniya kung siya ba si Kristo. Pasabot manluluwas. Ang Diyos nagsulti nga magpadala siya og manluluwas. Ug si Jesus nagsulti sa mga katawhan nga gihimo niya ang tanang butang nga gisulti sa iyang amahan ug naghimo siya og mga talagsaon nga mga butang ug mga kanang butang nga kanang dili mahimo sa tawo sama sa milagro sa mga miracles nga gihimo sa Dios ni Jesus. Daliman kana mga bata, makaayo siya og mga sakit. Maayo niya ang mga dili makadungog, dili makasulti. Ug labaw sa tanan, mabuhi ang patay. Ug daghan nga mga tawo ang natingala kaniya tungod kay siya dili pareha ka nato. Mao kana mga bata nga giingon nato nga dili siya sama ka nato. Tungod kay siya Dios na. Si Jesus nagsulti na siya Dios. Ug ang mga tao ni adtong unang panahon naghimo sila sa ilang mga balaod. Naa sila'y gihimo nga libro nga sundon gayud sa mga katawhan. Ang mga balaod nga gisulat. Sama karon nga panahon na daghan nga mga balaod nga dapat nato sundon. Sama karon nga kinahanglan nato mabaksinate. Kinahanglan nga kanang kung mulakaw ka dito sa uban nga lugar, ipakita nato ang tong vaccine card or CCTS. Ug dapat sundon jud nato. Ingana pud ang gihimo sa mga tao ni atong unang panahon. Naghimo usab sila og libro nga gibutang ang mga balaod, ang mga dili pwede o pwede nga himuon. Apan ang Dios naghimo og balaod nga sundon gayud ang iyang gusto. Apan ang mga tao nagpagahi sa ilahang mga kasing-kasing.
wala nila gisunod ang mandok, sugo, balaod sa Diyos. Ang Biblia nagsulti dinhi sa Psalm 119 verse 52 nga nagaingon, ang akong pagtuon sa imong mga katudloanan, dugay ko nang nahibaluan. Nga kining imong mga katudloanan, palungtarong mo hangtod sa kahangturan. Mga bata, ang Diyos nakahibalo sa mga balaod, sa mga katudloan nga ihang gihimo, apan ang mga tao ni sipak gayud, ug wala nila gisunod ang balaod sa Diyos. Wala nila gisunod ug nagpagahi gayon sila sa ilang kasing-kasing. Ug mao na ang atong problema. Problema nga ikaw ug ako nakasala diha sa Diyos. Tungod kay usahay dili nato sundon ang balaod sa Diyos. Gusto gayon nato nga sundon ang ato. Usahay makahimo ta ug sala sa atong huna-huna, sa atong pagsulti ug sa atong paghimo. Nganong mahimo nato kana? Tungod kay ikaw ug ako bata na tawo nga adunay saladaan. Ug mao kana nga sala, ikaw ug ako nasiparar, nahimulag dinha sa ato ang Dios. Apan si ang Dios naghimo og dalan para kanimo ug kanako, nga ikaw gayud maluwas ni anang mga sala nga nahimo. Ug dapat gayud nato sundon ang pulong sa Dios. Isa ka gabi ni Ana na taon si Jesus kauban ng iyang mga disipulo. Nanihapon sila. O nagsulti siya mahitungod sa dalan paadto sa langit. Kung asa makauban nato ang Dios dito sa langit. Sa dihang nag-istoryahanay sila, naglibog gayon ang isa niya kadisipulo nga mao si Tomas. Si Tomas, mga bata, nangutana siya kang Jesus kung asa ang dalan paadto sa langit. Ug gitubag siya ni Jesus. Ang pulong sa Diyos nagsulti dinhi sa John 14:6 nga nagaingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili pinaagi kanako. Mga bata, gisulti ni Jesus dinhi nga siya lang yun ang dalan padulong sa langit. Siya usab ang kamatuoran nga dapat natong tun-an ang mga panudlo ni Jesus. Pinaagi sa pagbasa sa Biblia, kinahanglan nato nga magtuon gayud kita. Ug si Jesus ang kinabuhi. Siya ang naghatag kanimo ug kanako ug kinabuhi nga walay katapusan ug makauban nato siya dito sa langit. Si Jesus lamang ang dalan aron ikaw ug ako mapasaylo ang imong sala. Si Jesus ang anak sa Diyos, perpekto nga anak sa Diyos. Unsa iyang gihimo? Siya nagantos bilansang siya dito sa cross. Unsa ang nigawas dito sa dihang bilansang siya, gitusok ang iyang kilid sa hait nga kanang butang, unya gipungpurungan siya og siit. Unsa ang nigawas? Ang sulti dinhi sa 1 John 1:7b nga nag-ingon, ug ang dugo ni Jesus nga anak sa Dios naghinlo kanato sa tanan natong mga kasalanan. Mga bata, pinaagi sa dugo ni Jesus, nahinluan kita sa tanan natong mga kasalanan. Si Jesus namatay, gilubong kauban ng imuhang sala, ug nabanhaw ug naa si karon sa langit. Mga bata, gusto sa Ginoo nga kanang ikaw ug ako makauban dito sa
sa langit. Ug si Jesus mga bata nagtudlo gayud siya og tinuod ug naay gahom otoridad sa mga katawhan. Daghan ang mga tawo nga nasuko kang Jesus tungod kay dili nila lubos maisip nga si Jesus gipadala din sa kalibutan aron mahinuan ang sala. Daghan dili ganahan kaniya ug nag-ingon sila na makaklang si Jesus. Apan si Jesus nagsulti ug tinuod nga siya anak sa Dios. Apan ang mga tao dili mo tuo. Apan si Jesus nagsulti nga naay otoridad, naay gahom sa pagtudlo sa tanang katawhan. Sa tanang katawhan nga naminaw kaniya. Naay mga tao nga dili ganahan apan daghan usab nga mga tao ang gusto maminaw sa pulong sa Dios. Mga bata, ang Dios gamhanan, mao gani nga iyang gipadala ang iyahang bugto nga anak nga si Jesus aron ikaw ug ako maluwas. Ug kinahanglan gayud nato siyang tuuhan. Ato ang kanang istadihan ang ihang pulong aron mahibaw-an nato kung kinsa gayud si Jesus ug nga kung kinsa gayud si Jesus para kanimo ug kanako. Ang Dios mga bata naa siya'y otoridad sa pagsulti ug naa siya'y gahom sa pagbadlong sa sala nga imong nahimo ug ang Dios nga naa sa himaya. Mga bata, gusto sa Dios na talikdan nimo ang sala ug gusto sa Dios nga imong dawaton si Jesus diya sulod sa imuhang kasing-kasing. Tuuhan nimo siya ug saligan. Ang pulong sa Dios nagsulti dinhi sa John 3:15 nga nagaingon aron nga ang matag usa nga motuo kanako makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Mga bata, kinahanglan gayud nato nga dawaton si Jesus diha sulod sa ato ang kasing-kasing. Papuyon nato sa atong heart. Ug maangkon nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga kauban nato si Jesus dito sa iyang himaya. Gusto ba nimo nga dawaton si Jesus diha sulod sa imong kasing-kasing? Kung mao ka ng imong desisyon, iduko nato nga atong mga ulo ug mag-ampo kita kaniya. Sunod ikaw sa ako sa pag-ampo. Gamhanan ug mahigugmaon nga Dios. Salamat nga imong gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan aron magluwas kanako. Lord, tabangi ako nga tuuhan nako si Jesus nga siya lamang ang namatay, nagantos sa ako ang mga sala ug ginadawat namo siya sa among kasing-kasing nga among personal nga manluluwas. Salamat Jesus sa kaluwasan nga imong gihatag kanako. Himua ako nga isa ka bata nga gusto nimo nga mahitabo para kanako. Tabangi ako nga masunod nako ang imuhang gusto Ginoo. Ginasalig namo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Mga bata, kinahanglan gayud nga sundon gayud nato ang Ginoo ug ato siyang kanang pasalamatan sa tanang butang nga iyang gihatag kanato. Tungod kay ang Dios gamhanan ug naa siya sa iyang himaya. Hangtod sa sunod higayon, bye-bye and God bless. Teacher Manny is back, kids! Mag-review ta! Kumusta ang imuhang natunan sa ato ang memory verse? Nang hinaot ko nga na-memorize nimo ug labaw sa tanan, imong nasabtan. Mo kini ang sample
sa pag-ampo. Kinahanglan ang pag-ampo gikan sa heart. Og dili nato kalimtan nga ato ang usab pamalundungan ang alawiton. Tungod kay ang alawiton alang kini sa Ginoo. Ug dili nato kalimtan ang Bible lesson. Unsa ba ang naato nga hinumduman? Yes, gamay nga review. Si God mao ang creator o ang Diyos. Siya ang amahan. Nagbuhat sa tanan nga dili kayang buhaton sa tao. Sama sa kahoy, mga flowers. Ikaw ug ako binuhat sa Ginoo. Bata, dili usab nato kalimtan ni Jesus, anak sa Dios. Siya nagpakatawo sa kalibutan. Sama nimo, siya gutomon, makasimot ug humot nga bulag, makakita sa nindot nga talan-awon. Nagtabang siya sa iyang mama ug papa. Bata, gipaila ni Jesus kung unsa ang Ginoo pinaagi sa iyang kinabuhi. Sa saktong panahon, siya namatay sa krus. Nag-agas ang mga dugo sa iyahang kalawasan. Namatay siya o pagkatulo ka adlaw, siya nabanhaw. Kung imong tuuhan, nga siya anak sa Ginoo, ug imong tuuhan ang iyahang gibuhat dinhi sa kalibutan, ug dawaton nga siya ang manluluwa sa imong kinabuhi. Bata, ikaw anak sa Ginoo. Pasalamatan nato si Jesus tungod sa iyahang gibuhat, ug ang Ginoo ana-ana kanimo. Until next time, bata, dili nato kalimtan ang ato ang mga natun-an karon nga adlaw. Ato kining i-apply hangtod sa sunod semana matag adlaw sa ato ang kinabuhi. God bless you!